asa gagikan? Ulit siya ba doon? Dagko na yung mga kamunggay lao. Nagpupod, nangibod, pagpusagbod kahapon. Uy, sayang. Yan yung kayo nakidahag, manindag ka tayo. Sa Manila. Kadyos. Makaon po na. Gulay. Oh? Labong lagi kayo. Dagamang bunga ka na manggigil mo oras. May ang makaon na ni karimbungan niya. Maurag munggos ba? O ano na, kuhaon ka ng kaya na. Ani, anong isuho ni mo ni. Mo ni magulay. Maurag munggos ko. Ako ka rin ito. Grabe dako kayo. Ikaw nagtanong ani. Nutig sa nina la. Outfit check. Bagay sa mga anak ng mga duster. Mau gani. Natag manin kuan, Janet. Janet nga. Idyong. Umapod ng kanong tanglad lao. Baga. Nawa naman gani na kay Eugene o anha magkuhaan. Asa man ning balde? Yung sahod. Dili ta siya mong pikas nga bulak-bulak. Katong gi-renovate di gonggong. Agbi na po kasi. Para anindot na lao. Alam mo, dako pa ning bayabas ni. Baga na ba na? Mga daot na, mga sili, mga katikot na sili nga. Mga baba hinili. Saan to dito? Maunang kuan lagi ni gonggong andya nga iyang palingaan. Maulang ito mga butilya, di magkuhaon siya. Kanang tag. Kanang makuibis kay mabuak man. Iya ang tao ni Nindot ni siya sa sulod sa balay laot kaninga bulak. Kanang? Thank you. Guba na nimbang ko la. Welding kay welding nga lang mahiko manggapon kay lain na. Ni salod sa ulan. Kusog ding agas direla pang ulan. Sig ulan la no? Ulan. Sige ang ulan dire. Kanay mo yung mga hinabo ng gonggong dito. Oh. Ugin pandag ko kayo. Naman lagi kapayos daw. Sama na. Sungkit sa. Tupod siya. May pandesal dam. Sigan titanduay si nang wending. May niya malit ba siya? Ano kapalawag sila mga katiktik. Dagan sila nagtabangan ni sila. Ito i-check si Wako.
Natulog pa si Busing. Uy, natulog si Lalo. Sikit natulog sila. Lang si Lalo man ay matulog sikit. Nga. Nagtago ba na kayo? Mag-cellphone man. So napalitan na ako si Lolo og gasol. Pero nagbuting sa siya kaya napamay buting. Di na ko po permanent sa kanigasol. Kay nga kada pagpanguli. Luto kada pagpanguli luto mo ay hindi na maapta sa sinsuna. Pilang gasol ron la? 1,190 ko ang nalagis ma. 1 to. 1 to. Sa man ang mga panty. Sila. Wending. Hi Dale. Morning. Isa ka? Ikaw ang kagpan. Sa gudi nga sanina mura magmuskit. Sumpay bugkot. Di mo pagod la. Ngalot man. Buto gatare po itong akong Bugkos ha. bugkot ito ba sumpay. Diba? Nabugto ni halayan dre, gituyo ni mo ni halayan. Diya ba? Lang sa mo matambag la kung ginakulatan na la ang babae. Si Ambana. Naman ko kuya amiga nga nangay siya tambag la ba kung sa daw bato niya. Ayaw pagtagtaga kay basa. Panalay na ko na. Sa daw bato niya nga gikulata daw siya sa Ambana pero kaisa ra gud sukad pag-ipon nila. Ano yung kalit na lang ito pangulata ka isa raman ka. Napuno siguro. Sa may tambag ni Mana.
Ay, og ako. Kung ano makikipag pa mga pulat taon, wala makagusto sa ako Pero naamay yung mga bata na mo may baka kabining mga bata. Bata. Bata ba na kay bata niya, buwagan mo niya. Ay, alam na kay kaya. Buhi na pagka ginikanan. Kaya ibili ni mo ikaw na trabaho. Bili ka kabot. Ako may. Patong. Nawa kay maugaw ni nila bana. Amang ko ani. Ano na? Ano sa may balay? Jadi ay kain. Dito ay tapad. Kana, nasa pa na. Kuha ko man na. Buog. Ano may sunod isa. Wala. Tabang kakalula del. Niyo. A few moments later. Diin mo kay kanyo to, kikit. Ano dito man mga tulong kay nagsilpon? Anong karon pa mo nang uli? Tulong eh. Si Bago ilan yun tapulang kay bungtag kayo mag-inat-inat pa mga lingta. Apa nila? Sa? Say Papa. Ano na ba? Inat-inat mo papa. Ako yung lawas. Kapoy ang lawas kay basta kay maanad dili mo trabaho kapoy yun. Kay way singot nga mang bugawa. Sa may sudano na to. Sudan anak nila una. Minamot. Bitsinan mo tangang kili pat kabuok. Kawak, request wak. Kung sa may sudano na to wak. Uli na ko. Yan siya. Tiil. Tils manok. Kapoy yung mga bata anak. Kung magbug-bugan pakintay na sila ingon araw mong tagdagan anak trabaho. Hoy, sagwa ko'y kwarta mangita dyan kung kay palit ang sudan kay ay ginoon. Di pansingot ra 20 taon ang boga na ni ako mga bata ako nga pupuntan. Ngayon anak away trabaho. Una, loko. Hindi ka makonsensya. Kaya, hindi siya pa sila. Ako hindi sila na ako utak. Trabaho sa kami, wala maliit kayo. Bumba ba ta? Ako, babae. Nagbomba na ako gapon.
Sa magtagapo na bomba man ko mga maglaba. Mukha akong kagmunggos wa. Lami magmunggos. Di ba naman ay bayad-bayad? Ha? Magpalit kag skin. Tama ba? Punta naman si Wako mag ML mga katik-tik. Itong awards ba? Uy! Nagsingin na. Ay pa-sound ron. Ay pa-sound ron. Ano? Ikan eh? Hindi eh. Butsa pa kayo. Asam ka na? Mag-iya pa ba niya? Hmm? Mag-iya. Your team destroyed all the turrets in the lane. Your team destroyed a turret. Time flies. Your team destroyed a turret. Double kill. Uy, tingog. Ano? Skin mo na. Asam ka dira? Ano eh? Sa nina day. Dagan. Pinakadagan. Malaki tamban.
Out lagi ka na sakay dun. Sit down.